So adunay usa ka sugilanon, usa ka painting nga gitawag kini og The Last Judgment. Usa kini ka painting ni Michelangelo. Mao ni siya bantugan. Familiar siguro kayo mo ani sa art o sa sining. Kini siya mao bantugan nga mag-drawing, no? Unya kani nga painting mga igsuon, kani gitawag nato The Last Judgment. 5 ka tuig ni niya nga gitrabaho. 5 ka tuig ni niya ang pagbuhat niini. Unya ato ning makita dito sa bungbong sa usa ka lugar sa Sistine Chapel, somewhere outside, no? Unya matag adlaw mga igsoon adunay 25 mil o 25,000 nga gi-estimate nga mukabat sa 25,000, no? Ang mobisita matag adlaw. So ubay-ubay gyud. Nya nakakita sila nining maong painting kay naa ni sa palibot sa Sistine Chapel. Unya, kung imong tanawon sa kadaghan sa nanganha nga mga tawo mga igsuon, gamay ra gyud ang tawo nga serious nga mutan-aw ni anang mong picture. Tungod kay ila nang gitan-aw nga usa lamang kini ka pisa, usa lamang kini ka piece of art ni Michelangelo. Wala nila matugkad, no? Gamay ra ang tawo nga wala gayon mag-isip nini kung unsa ka anindot ug na bay mensahe nga gihatag kining maong painting. So adunay mga tawo nag-estudyo nini mga igsoon. Sa maong painting nag-ingon ang mga tawo nag-estudyo nini nga kung imong tan-awon, kung imong tutukan ang panagway sa mga tawo nga naa dito sa maong painting nga nagtan-aw sila ni Ginoong Hesus. Nagtan-aw sila ni Ginoong Hesus nga maghatag ug mohatag sa katapusang hukom sa ilang katapusan nga destinasyon. Halos madungog nila ang siyagit niadtong mga tao nga nakita nila nga nagtan-aw ni Ginoong Hesus nga nangaliyupo. Tungod kay kini higayuna mao na ang katapusang adlaw sa paghukom ni Ginoong Hesus. So ang Biblia mga igsoon nagtudlo kanato mahitungod sa katapusang paghukom. Wala kini malilong kanato tungod kay sa kadugay na sa taw-taw ng mga pipila ka Domingo ato kining gihisgutan, ato kining istoryahan sa atong mga sermon. Mao ni ang paghukom nga dili sa mga dili magtutuo sa katapusang adlaw. Hukman sila mga igsoon ang mga magtutuo ug dili magtutuo. So karon atong tan-awon ang pulong ni Hesus sa Mateo 25. O kini kabahin sa atong giistoryahan, sa atong gisgutan sa Olivet Discourse, no? Ang pagwali ni Hesus dito sa bungtod. Ang pagkikinabi ni Hesus sa iyang mga tinun-an. Nya ato ning bahinon mga igsoon sa makatulo. Kining ato ang paghisgutan karon. Kining pagtulun-an nga ato ang tan-awon sa Biblia. Una, ang lawak sa maghuhukom. Ang ikaduha, ang ebidensya sa mga karnero. Ang ikatulo, mao ang hukom alang sa mga kanding. Sa ato nang gibasa, sa ato ang bersikulo, mga igsuon, atong nakita din nga, gilain sa Dios ang mga karnero sa iyang tuo o iyang gibutang sa iyang wala, ang mga kanding. Busa atong tan-awon ni mong sugilanon mga igsuon, nga kini nagpahiwatig o nagpakita sa paghukom sa Dios sa katapusang adlaw sa atong kinabuhi o sa kalibutan. Sa tanan gayod, no? So una ang lawak sa maghukom atong tan-awon. Diha sa Mateo 25, nagingon diha sa 31 bersikulo 31 ngadto 32, nagingon dinhi. Atong basahon mga igsoon. Ningon dinhi inigabot unya sa anak sa tao uban sa iyang himaya ug sa tanang mga anghel kuyog kaniya. Siya molingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Ug diha sa iyang atubangan tigumon ang tanang kanasuran ug iyang lainon. Ang usa gikan sa usa sama nga ang tigbantay sa mga hayop maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Nganong ato maning giistoryahan mga igsuon mahitungod manis karniro ug sa mga kanding. Nagrepresentar kini mga igsuon kini duha ka hayop sa mga tawo kanato. Pero kung tan-aw nato ang mga pundok sa katawhan di kita makailag kisay kanding, kinsay karniro. Adili sa tan-aw nato nga murag yung karniro dili mao ni gihatag nga aho paghulagway sa mga tao.
Gisulti kini ni Jesus kining mapulong nga kabahin ni sa iyang pagwali dito sa bungtod sa Mateo 24:25, no? Mao ni ang nagunang tema sa iyang mga pulong nga nag-ingon, pagtukaw kamo kay wala kamo masayod sa adlaw ug oras sa akong pagbalik. Sa tanan nga atong gitun-an mga igsuon mahitungod sa katapusang adlaw, mao kini ang unang mensahe niya, mao ni ang nag-una nga tema nga iya kanunay gipahinumdom kanato sa pag-ingon, pagtukaw kamo kay wala kamo masayod sa adlaw ug oras sa akong pagbalik. Mao ni dako kaayo nga pribilehiyo o kaapabor nga gihatag sa Dios kanato nagpahinumdom nga tungod kay wala kita masayod kung nakanusa siya mo balik sa iyang paghukom. Nag-ingon siya kanato nga pagtukaw, pagbantay, pagmatngon, kinahanglan atong tan-awon gayud mga igsoon wala katay kasayuran kung kanusa siya mo balik. So mauna ang mensahe, ang tibok mensahe, pagpangandam. Gikan ni mga hitabuan mga igsoon, mga 48 oras, sumaniin ni Jesus, ilansang na sa krus. Nining yang pagwali. Ilansang na siya sa krus, ilubong, ug nabanhaw siya, ug mubalik nga mahimayaon, nga mulingkod sa iyang mahimayaong trono. So mao ni ang sugilanon sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, ug iyang pagkayab, ngadto sa langit. Nga milingkod siya ngadto sa iyang trono. Si Jesus mga igsoon nasayod yun sa mahitabo sa unsa ang mga butang niadtong Birnes Santo. Diin mao ang panahon, mao ang adlaw nga diin sa gisakit o gilansang sa krus ug namatay. Diin sa sunod adlaw sa Sabado Santo nga atong gitawag nga mao ang kahilom sa tibuok kalibutan tungod sa hitabo sa Birnes Santo. Ug sa dihang miabot ang Domingo mga igsoon nasayod na si Ginoong Hesus niini ang iyang pagkabanhaw. Diin nagmaya ang tibuok kalibutan gawas niadtong mga tao nga wala motuo nga siya Mesiyas. Nasaksihan kini sa mga apostoles ang kasakit o kamatayon ni Jesus sa iyang pagkabanhaw. Ug sa iyang pagkabanhaw nagmaya sila. Ug sila dinhin dapita tungod kay mikaya man si Jesus ngadto sa langit, nagkat-on na ang mga apostoles nga sila magkinabuhi nga wala si Jesus. Tungod kay sulod sa tulo ka tuig mga igsoon, nag-uban ka na si Ginoong Hesus diya sila ministry. Nagkuyog sila adlaw gabi 24/7 ana ang mga apostoles kuyog ni Ginoong Hesus. Ang higayon na nga sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw ug pagbalik niya ngadto sa langit, dinhi ang mga apostoles nakat-on nga mga kinabuhi nga wala si Ginoong Hesus. Ang presensya o ang physical nga presence ni Ginoong Hesus. Sumilabay ang mga katuigan ug nahimong mga dekada. Ang mga apostoles nangawagtang na, nangamatay na. Apan ang Kristohan nung kalihukan mga igsoon wala gid mawagtang. Nagpadayon kini hantod karon o kita nakasinati niini. Ang mga henerasyon mahimong siglo o mga imperyo, mga empire mutungha mawagtang, mangingharian mawagtang. Apan ang kasaysayan sa Kristohanon nagpadayon hantod karon, di ba? Amen ba? Nagpadayon. Mikatap ang mga sumusunod ni Kristo sa tibuok kalibutan. Nagisgot kitag mga sumusunod ni Kristo katong iyang kuyog sa tulo ka tuig ang mga apostoles, paninumdumi mga igsoon, nga sa diyahang gidawat niyo sa Ginoong Hesus, nga mahimo ninyo personal nga manuluwas og Dios sa inyong kinabuhi. Kamo ang mga sumusunod ni Kristo. Hinumdumi ang matag usa kanato, mga sumusunod ni Kristo. Ang una niyang pag-anhi mga igsoon sa iyang pagkatao dinhi gipadala siya sa iyang Dios, sa Dios Aman. Gipadala sa kalibutan siya pagkatao, aduna siya jutay nga makita nga himaya. Tungod sa iyang pagkabata. Ang mga anghel na nag-awit apan ang magbalantay ra gyud sa karnero niadtong panahon na ug ang pipila ka tawo ang nakasaksi ug nakadungog sa maong awit. Ug ang tulo ka mago mao kani nagtimaan sa iyahang pagkatao. Three kings, kanang gitawag natong three kings o wise men. Mao na ang mago mga igsoon. Moingon sila nga hari apan kun imong tan-awon sa kasaysayan, ang mga hari mga igsoon dili lang basta-basta sila nga moadto sa usa ka lugar kundi magdag entourage. Daghan na mga panon, daghang mga kaubanan magbantay aron masipti ang hari. Sumiabot siya nga wala gyud damha
Wala mahibawi sa daghan ug wala masayod sa iyang pag-abot, walay nasayod bisan pa sa Roma, ang taga Roma. Ug walay nagpakabana sa pag-abot sa manuluwas sa iyang pagkatao, pag-anhin niya dinhi sa kalibutan. Mao ni mga igsuon alang sa mga Kristohanon, alang sa nato mga magtotoo. Usa kini nga makapadasig gikan pa sa sinugdanan nga may abot ang manuluwas. Hilom gyud ug wala gay paghugyaw. Mingaw, walay saba, walay mga pagsugat sa iyang pag-ani. Apan kung atong tan-awon sa pinadayag 20, Kapitulo 20, versikulo 11 ngadto sa 15. Gisultian kita sa iyang pagbalik ni Jesus nga puno sa himaya. Mao na ni ang iyang pagbalik gikan sa iyang pagkayab ngadto sa langit, mga igsoon. Atong basahon ang pinadayag 20. Versikulo 11 nag-ingon unya, nakita nako ang usa ka dakong trono nga puti ug ang naglingkod ninigikan sa iyang atubangan mipahawa. Ang yuta ug ang langit ug walay dapit nga nakaplagan alang kanila. Ug nakita nako ang mga nangamatay, mga dagko ug mga gagmay nga nagtindog sa atubangan sa trono. Ug dihay mga basahon nga gibukhad, may laing basahon usab nga gibukhad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga nangamatay gipanghukman pinasikad sa nasulat diha sa basahon. Sumala sa ilahang mga binuhatan. Ug ang dagat mitugyan sa mga nangamatay nga diha niini, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga nangamatay nga diha kaniya. Ug ang tanan gipanghukman sumala sa ilang binuhatan. 14. Mingon. Excuse me. Unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ug si bisan kinsa nga wala makaplagi nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. So unsa may gipasabot niini mga igsoon ni mga bersikulo? Mao ni ang atong pananaon sa katapusan sa adlaw sa Ginoo. No? Dini makita nato nga bisan pa ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Gitawag kini mga igsuon mao ni ang ikaduhang kamatayon. Ug moingon ka dito ikaduhang kamatayon, nasayod kita mga igsuon nga kita mamatay makausa. Matod pa sa Hebrehanon 9:27 nagingon din na ang tao mamatay makausa inig kahuman hukman. Muto mo ana. Mao na ingon sa pulong sa Dios. Inig kahuman sa atong una nga kamatayon kita pagahukman. Ang Dios maghukom pinaagi ni Ginoong Hesus. Ug siya maghukom gikan sa iyang trono tungod kay ang kasulatan nagtudlo kanato sa makadaghang higayon. Nga si Hesus mao ang maghimo sa katapusang paghukom. Walay lain mga igsoon, dili ang Dios Amahan mao mohukom kun dili mismo si Ginoong Hesus mao ang maghimo sa katapusang paghukom. Si Jesus nag-ingon siyang pulong sa basahon sa Juan 5:22-23 atong basahon mga igsoon nag-ingon dinhi. Sa 22 ang Amahan dili maghukom. Kang bisan kinsa apan ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto sa anak. Kinsa maning anak? Si Ginoong Hesus. Aron ang tanang tao magpasidungog sa anak sama sa ilang pagpasidungog sa Amahan. Ang wala magpasidungog sa anak, wala ba pagpasidungog sa Amahan nga mao ang nagpadala kaniya. So atong makita mga igsuon nga sa pag-anhin ni Ginoong Hesus dinis kalibutan usa kani kagasa nga bugti sa atong mga sala nga mao lamang makapabalik nato ngadto sa Dios nga Amahan ang iyang kamatayon, iyang giula, ang iyang mili nga dugo alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Sa buhat 17:31 nagingon kay siya nagtakda og adlaw kung kanus-an niya hukman ang kalibutan. So siya ang nagtakda. Diha sa pagkamatarong pinaagi sa usa ka tawo. Kinsa maning usa ka tawo nga gisgutan dinhi? Way lain si Ginoong Hesus. Nga iyang gitudlo og niini maghatag siya og pasalig ngadto sa tanang mga tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Unsa gipasalig sa Dios Amahan kanato kitang mga katawhan? Mao ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus gikan sa kamatayon. Mao ni pasalig niya nga ang tanang mga katawhan pagahukman o kitsa katong anaas sa tuo ug sa wala adunay destinasyon na sa katapusan silang kinabuhi.
Kining hulagway mga igsuon makita nato sa Mateo 25. Hulagway sa anak sa Dios si Ginoong Hesus nga maghatag og paghukom. Mao ni ang panahon mga igsuon nga makita nato sa ato gayong mga mata nga ang si Ginoong Hesus nga mao na ang maghatag og paghukom kanatong tanan. Walay gipinig. Kitang tanan makadawat. Gihulagway ni Hesus sa Biblia nga ang usa ka leon si Hesus mao ni siya. Gihulagway sa Biblia nga usa ka leon. Ug usab ka karnero. So kung natong tanawon mga igsoon ang paglagway sa Biblia mahitungod ni Hesus, usa siya ka leon, usa ka bangis nga leon nga maoy mupuo sa iyahang kaway. Ato sab siyang makita nga usa ka karnero, huyo. Buutan. Cute kayo, meek kayo, no? O muabot ang adlaw nga atubang kita ni Hesus nga naghulagway sa usa ka leon o kaatubangon nato si Hesus sa hulagway sa usa ka karnero. Usa ka adlaw niya na imo siyang matagbo. Si Hesus mao ang tao sa imong kinabuhi nga dili nimo maiskapuhan o dili gayud nimo malikayan. Moabot ang adlaw mga igsuon nga kita mo atubang gayud kaniya. Matag usa ka nato makatagbo gayud ning Ginoong Hesus inig abot sa panahon sa panudya o sa paghukom. Sumao ni ang mahitabo mga igsuon inig abot niya ng adlaw ang trono andamon ang trono ni Ginoong Hesus ug ang hari mupuli sa iyang dapit sa himaya. Mulingkod siya sa iyang dapit sa himaya ug dinhi magsugod ang paghukom sa tanang mga nasod. Mao ni ang atong unang punto, atong pagtulunan ang lawak sa maghuhukom. Ug ganito sa ikaduha mga igsuon mao nga ang ebidensya sa mga karnero. So dunay maghuhukom, dunay hukman ibase sa ebidensya, no? Mateo 25:32-33 nag-ingon, ug diha sa iyang atubangan tigumon ang tanang kanasuran ug iyang lainon ang usa gikan sa usa sama nga ang tigbantay sa mga hayop maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ug iyang tipunon ang mga karnero diha sa iyang tuo apan ang mga kanding diha sa iyahang wala. So kung atong ihulagway ang eksena mga igsuon, si Hesus naglingkod sa trono nga nagunit siyang sitro o sa iyang scepter. Sitro sa pagkamatarong. Sa iyang isikakilid ana ang libuan ka mga anghel sa Dios nga nagsidlak sa ilahang mga atubangan. O gitapok sa iyang atubangan ang minilyon. Ang binawan ninyo mga igsoon. Gitapok diha sa iyang atubangan ang minilyon nga katawhan nga naghulat kung unsa gayud ang sunod nga mahitabo. Mao ni ang adlaw unya sa paghukom. Kung kita mga igsoon makaabot ining panahon na wala kita mangandam, wala kita makandam sa iyang pagbalik. Ang mahitabok nato dili kita mahimutang nga maghulat kung unsa ang sunod nga mahitabo. Wala kay kasiguruan sa imong kinabuhi. Tungod kay ikaw nakalimot nga si Ginoong Hesus mo balik, dili usa ka manuluwas kundi mo balik siya, isip maghuhukom. Mao na importante kayo mga igsoon nga sa iyang mensahe sa una pa lang nga nag-ingon siya, pagtukaw kamo, pangandam kamo, kay wala kamo masayod kung unsa ang adlaw o takna sa ako ang pagbalik. Kinsa kini nga mga katawhan? Mao ni ang mga katawhan kining gitawag giingon dinhi nga minilyon. Nagpundok ang minilyon nga mga tao, kinsa kini mga katawhan mga igsoon, mao ni ang mga katawhan sa nasod sa tibuok kalibutan. Sa tibuok kalibutan, lain-lain nga pundok o klase sa katawhan sa tanang suok sa kalibutan moatubang unya sa paghukom ni Ginoong Hesus. Sa pagsukod sa hukom, ang hari mo ingon, mao ni iyang gilain. Ang mga karnero sa tuo ug mga kanding sa wala. Sa atong kinabuhi karon mga igsuon, ato nang ma-reflect o ato nang ma-imagine, no? Mauna-una nato. Unsa ka ko? Ug mangutana ko sa kong kaugalingon, ako sa ibanda ninyo. Unsa man mo? Karniro? O baka? O kanding? Nabaka ni dako. So duha atong pilian mga igsoon, mo ni gilahi sa Ginoo. Makita nato magpadayon tang istorya. Timan ni mga igsoon,
nga ang karniro naa sa tuo o ang kanding naa sa wala. Nga ang hari naglain sa mga karniro o sa mga kanding, dili sa katuyuan, nga maila sila, kinsa ang karniro o kinsa ang kanding. Kay dugay na niniyang determina. Dugay na niniyang giandam sa wala pa ang kalibutan. Gibutang na niya kining tanan. Giandam na niniyang tanan. Busa ang atong hunaon mga igsuon kung unsa ta. Di na lang kumusulti, mabaka na sa... No? Sa atong panahon karon ang mga magtutuo dili gayud, dili magtutuo nga ang magtutuo. Balik ko na ko, ang karon panahon mga igsuon ang mga magtutuo dili magtutuo, nagkahiusa na, nagkauban na tantanan. Nagkuyog ta sa unsang mga adlaw-adlaw nga buluhaton, sa managlain nga buluhaton, nag-uban ra ang mga magtutuo dili magtutuo. Ug lisod gayud pag ila kun asa ang grupo. Dili ta makakita, dili ta makatudlo, labaw na nga dili kita makahukom. Dili gayod nato mailhan kung kinsa ang magtutuo ug dili magtutuo. Pero ang Dios mga igsoon nasayod ng daan. Nasayod siya sa iyaha tungod kay siya ang muluwas sa matag usa. Walay malilong sa Dios, dayag ang tanan sa iyang mga mata bisan pa ang atong nga binuhatan, ang atong intensyon, na motive ang intensyon sa atong kasing-kasing, sa atong pagsimba kaniya, sa atong pag-alagad kaniya, nakita sa Dios kung unsa imong tumong og tuyo o katuyuan. Nga tinud-anay bagyod ikaw nga nagsimba sa buhi nga Dios, nangalagad sa buhi nga Dios sa imong kinabuhi. Sa katapusang adlaw iyang tawgo ng iyaha, gikan sa panon sa katawhan sa kalibutan, ug ilain niya ang iyang mga karniro gikan sa mga kanding. Kini mga kanding mao ni ang tag-iyan ini maong yawa. Ilain niya ang mga kanding sa yawa hangtod na kini sa kahangturan. So sa dihang maghukom ang hari mga igsuon, wala nato ni dili nato didamhon o wala kita magdahom nini kini nga bahin sa sugilanon nga sa dihang himuon niya ang paghukom. Wala kini maghisgot. Paminawan niyo mga igsoon kay basin og nasayop kita sa atong pagkinabuhi. Wala kini maghisgot mahitungod sa pagtuo. Sa iyang paghukom, wala maghisgot sa iyang sa pagtuo. Wala usab maghisgot og kaluwasan. Wala usab maghisgot og grasya. Wala maghisgot og pagkatao pag-usab o born again. Wala din hisgote ang pagdawat ni Ginoong Hesus, pagsalig ni Ginoong Hesus. O kinabuhi nga walay katapusan. Dili nato ni mabati o dili nato ni madungog kay wala gyud kaniniya iistorya o hisguti sa panahon unya sa paghukom. Wala maghisgot og spiritual discipline. Wala usab maghisgot nga magbasa kita sa Biblia, magampo, magsimba o mag-meditate sa pulong sa Ginoo. May tungod sa evangelism, wala sa gibutang diha mga igsuon, mag-memorize ta si Biblia, wala ka na ibutang diha. Ang atong pag-anhi din sa iglesia, pag-apil sa bautismo, ng atong isgutan sa di padugay o komunyon, wala isguti sa panahon sa iyang paghukom. Tungod kay sa ako nang giingon, example, ang bautismo mga igsuon, maong pagdeklarar sa ato ang kagalingon, sa atong pagkamatinud-anon, diha sa atong buhi nga Dios, gideklarar nato nga kita sumusunod na ni Kristo, nga naa ka ni Kristo sa imong kinabuhi. Wala ni maghisgot og small group sa iyang paghukom. Pero may mata small group din wala ni hisguti usab sa panahon sa iyang paghukom. Sunday school na mga bata din na mga igsoon, wala na iapil, wala na hisguti. Buta na to adto kami eskwela dito sa Christian College, sa seminaryo, ubisan unsa nga klase sa relihiyon, wala isguti din mga igsoon. Uban pa mga butang nga kanunay nato nga gibuhat nga kabahin kining mga butang nga kita malangit. Wala maghisgot din Wala gi-mention, wala bisan asa ni atong gibasa, no? Dili naman sa ingon mga igsuon. Dili sa ingon madungog ko? Hawa no? Dungog ra. Okay. Dili sa ingon nga dili kini mahinungdanon. Aduna lay wala nato buhata. Katong tanan natong gipahinganlan mga igsoon mo na ginabuhat sa mga Kristohanon. Usa na sa atong mga gibuhat apan duna gyud butang o prioridad nga wala nato nabuhat. Nga subo palandungon nga inigabot sa paghukom maoy pagahisgutan.
ni Ginoong Hesus. Unsa man kini mga butanga? Atong basahon sa pagbalik ang teksto aron atong mahibaw-an, no? Kining tanan nga gisgutan dili gyud mahinungdanon kun may tungod nga maadto ka sa langit o maadto ka sa impierno hangtod sa hangtod. Nganuman, atong basahon Mateo 25 ato balikon pagbasa mga igsoon. Mateo 25:34 ngadto sa 40. Unya ang hari moingon kanila nga diha siyan tuo. Dool nga ri kamong mga dinaig sa akong amahan. Tanawan ninyo ang mga pulong. Dawata ninyo ang gingarian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Gitagana na ng daan ninyo. Wala na mag-agad sa inyong pag-attend sa Bible study, wala na mag-agad nga kamo tuan mo sa seminaryo, wala na mag-agad sa atong ginabuhat nga importante usab apan giingon dinhi nga kana giandam na gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Bersikulo 35 nagingon, kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Dili na to makita mga igsuon nga mao ning mga pagtulunan, mao ning gipasabot ni Ginoong Hesus kun unsa gyud ang pinakaduol sa iyang kasing-kasing. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong inyo akong giabi-abi. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nasakit ako ug inyo akong giduaw, nabilanggo ako ug inyo akong giadto. Bersikulo 37 sa atong pagpadayon mga igsoon. Unya motubag kaniya ang mga matarong. Ang mga matarong mao ni ang mga karnero. Ang mga matarong mag-ingon, Ginoo kanusa ba kami makakita kanimo nga gigutom ug amo kang gipakaon ug giuhaw ug amo kang gipainom. Ug kanusa ba kami makakita kanimo nga dumuduong amo kang giabi-abi ug hubo ug ang amo kang gibistihan. O kanusa ba kami makakita kanimo nga nasakit ug nabilanggo ug amo kang giduaw. Unya sa pagtubag sa hari moingon kanila sa pagkatinuod. Mao ni atong timan-an mga igsoon. Mao ni importante kayo nining maong bersikulo nga atong gibalik tungod kay mao ni ang gipasabot ni Ginoong Hesus. Nagingon siya, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa, sa labing ubos ninyong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Subo palandungon mga igsuon, bisan ako dili nataligaman siguro nako. Ang mga mahinungdanong butang, sama sa pagtabang sa isig kaingon, sama sa pagtabang sa mga nanginahanglan, tungod kay normal kay, natural kay na sa atong paginabuhi. No? Ug wala gayoy bisan usang mga butang sa atong gisgutan sa iyang giingon dinhi nga maong bersikulo. So tanaw na to, adunay gamay nga problema dinhi. Una, wala maghisgot og pagtuo. Sa ako nang gikaingon, wala maghisgot kaluwasan, wala maghisgot og grasya. Ug mga butang mahinungdanon para maadto ta sa langit. Sa gingarian sa Diyos. Dili sa kita makaingon mga igsoon nga dili mahinungdanon. O wala siguro nini nga mao bersikulo. Basin anaa nato mabasa sa uban. Pan mao ni atong gibasa karon. Ang ikaduha nagtudlo si Hesus. Mahitungod sa kaluwasan dili sa grasya. Mo ba na yang gitudlo kaluwasan? Dili pinaagi sa grasya? Wala siya magtudlo ni ana. Pagtuo nga kinigikan sa atong buhat, wala usab siya mag-mention ini, wala usab siya magsulti ini. Ug ay katulo mao kini. Kung mao na nagtudlo ba si Hesus nga ang langit abli alang sa tanan nga muhimo nining mga butanga bisan unsa pang ilang religious commitment? Mabasa ba nato sa balaang basahon sa Biblia nga nag-ingon si Hesus nga ang tanan malangit? Sa unsa pa ilahang mga gidala nga sekta o relihiyon? Ug ang ikapat ni mga igsuon kinsa man kining gingon nga pinakaubos nimo nga igsuon ug ngano nga iya man gitandi sa iyahang kaugalingon. Atong tanahon. Sugdan nato katong katapusang pangutana. Ang pulong gingon din ni mga igsuon sa mga bersikulo atong ibasa, ang akong igsuon gi-interpret ni sa lain-laing mga interpretasyon. Sama sa mga kabos na kinahanglan gisakit. Kung imo silang tabangan, moingon sila,
nga gihimo kini nimo ngadto kang Ginoong Hesus. So gamay ra kay nga butang apan mahinungdanon tungod kay imo kining gihimo ngadto kang Hesus. Tinuod na. Aduna kini kamatuoran tungod kay ang Dios adunay pagpakabana kanila. Dili lamang kini mga tawhana ang nagpakabana si Ginoong Hesus, ang tanang katawan si Hesus nagpakabana tungod kay dili siya gusto nga adunay usang malaglag kanato. Ini kaabot sa paghukom. Pandili kini mao ang nagunang kahulugan sa pulong ni Hesus sa Mateo 12:46-50 sa dihang iyang nadungog nga nangita kaniya ang iyang mga inahan, ang iyang inahan. Daghana to Ang iyang inahan og igsuon, o mga igsuon. Nya mao niyang gitubag. Atong tanawon mga igsuon sa Mateo 12. Basahon nato mga igsuon aron atong makita. 12:46 ngadto 50 nagingon dinhi. Samtang nagsulti pa siya sa katawhan, ang iyang inahan ug ang iyang mga igsuong lalaki nagtindog dito sa gawas. Buot makigsulti kaniya. Sa bersikulo 47 nagingon dihay may sugilon kaniya. Ang iyang imong inahan ug ang imong mga igsuon lalaki nagtindog dito sa gawas ug buot makigsulti kanimo. Apan siya mitubag ngadto sa mga tao nga misugilon kaniya. Kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsuong lalaki? O gituyod niya ang iyang mga kamot ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon, tanawa sila, mao ang akong inahan ug akong mga igsuon. Kay si bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa kong amahan nga naa sa langit, mao ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babae ug akong inahan. Kung atong tanawon mga igsuon kini maong bersikulo nagpadayag kini nga kung kita sumusunod ni Kristo, ang atong relasyon ngadto ni Ginoong Hesus labaw pa sa iyang inahan, labaw pa sa iyang mga igsuon tungod kay kamo mga sumusunod ni Kristo. Kamo ang igsuon, kamo ang inahan. Ingon ni ana ang relasyon nga gipakita ni Ginoong Hesus niadtong mga tawo nga nagsunod kaniya sa iyang mga sumusunod. Makasurpresa kini maong tubag mga igsuon sa nga iyang giingon sa tinuod nga pamilya. Mao katong nisunod kaniya diha sa pagtuo. Kung ikaw ug ako nagsunod sa pagtuo diha ni Kristo, ikaw ug ako, kita ang matuod nga pamilya ni Ginoong Hesus. Sa ato pa ang gipasabot ni Ginoong Hesus sa Mateo 25:31-46, ang pinakaubos nimo nga igsuon, ang pinakaubos nimo nga igsuon nagtumong ngadto sa mga Kristohanon nga maigsuon sa pagtuo nga nasakit, nanginahanglan, gigutom, nasubo, ug nabilanggo. Tungod sa pulong sa Dios na nagingon sa Biblia nga una nato pagtabang katong naa sa household of faith. Anaa sa iyang balay ang mga Kristohanon. Apan dili sa ingon nga dili kita mo pakabana umutabang sa atong mga kaigsuonan, apan giingon dinhi aduna lang espesyal gayud nga pagtagad ang Ginoong Hesus niadto sa iyang mga sumusunod ug sa iyang mga katawuhan. Mao nato makita mga igsoon nga bulahan kamo. You are so blessed nga kamo giila nga pamilya ni Ginoong Hesus. Daghan kay mga Kristohanon, lili na din sa ato, panstibo kalibutan, nga muhaom ang kahimtang silang kinabuhi ni maong pagulagway. Panduna pa tayo mga pangutana ni mga tudling. Nagtudlo ba kini kanato nga ang kuluwasan pinaagi sa buhat nga mao'y giingon sa uban? Kadaghan kita makadungog mga igsuon. Wala ni malilong kanato, wala madunggi, ladunggan kini nato. Nga daghan gayud ang magtudlo nga ang maayong buhat mao'y makaluwas kanato. Ngano nga ang gigutom, hubo, masakiton ug nabilanggo ang gipasabot ni Ginoong Hesus. Kung atong basahon ang Mateo 25:37 ngadto 40, ang tubag anaa sa maong bersikulo nga atong naktaligaman o wala nato gyud maklaro. Ingon dinhi, unya mitubag kaniya ang mga kinsa nitubag niya? Ang mga matarong. So kinsa man mga matarong? Mao ni mga karnero. Mao ni ang mga gipili ni Ginoong Hesus dito siyang tuo.
iyang gilain. Nagingon dinhi, unya bit mutubag kaniyang mga tarong nga nagingon, Ginoo, kanusa ba kami makakita kanimo nga gigutom ug amo kang gipakaon ug gihaw ug amo kang gipainom? O kanusa ba kami makakita kanimo nga dumuduong amo kang giabi-abi, hubo ug amo kang gibistihan? O kanusa ba kami makakita kanimo nga nasakit o nabilanggo ug amo kang giduaw? Unsa may gitubag nini sa hari Ginoong Hesus? Klaro kay mga igsuon nga iyang gitubag kanato nga ang atong gibuhat sa atong isikatawo, nga atong gihimo ngadto sa atong mga kaigsuonan, mausab ang atong gihimo. Ningon siya sa pagkatinuod, sultihan ko kamo ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa ka labing ubos ninyo natong igsuon o nini akong maigsuon gibuhat usab ninyo kini kanako. Labi tayo sa mga igsuon nga makakita ta og mga luoy kayo og kahimtang atong mga kaigsuonan. Usahay tungod kay nagatubang usab kita sa atong kalisod, kakulangan. Dili gyud ta maka-extend og tabang sa atong mga kaigsuonan. O kilang inaana atong sitwasyon. Apan kung anaa ka sa abundansya, unya imong gihikaw ang pagtabang, nakakita ka sa imong igsuon nga nanginanglan, imong gibaliwala, inumdumi, manubag ka sa hari, inig-abot sa panudya. Kung atong tanawon ni mga bersikulo mga igsuon, nakita ba ninyo nga ang mga matarong wala gayod, masayod, nga kini mga butanga ilang gihimo? Mao ni makasurpresa na to. Wala nila makita sa mga matarong nga ila di kining gihimo. Ug na surpresa usab sila. Sa dihang gidayeg sila ni Hesus. Sa ato pa, wala kini nila makita ug wala sila masayod nga ila kining gibuhat. Sumayong buhat ba atong basihan? Wala nila makita, wala sila nahibalo nga ila kining gibuhat. Ngadto sa pinakaubos nga igsuon ni Ginoong Hesus nga sama ra usab nga iyang gibuhat o ilang gibuhat o atong gibuhat ngadto kang Ginoong Hesus. Sama ra nga moingon sila nga Lord, salamat. Sa gidayeg sila ni Ginoong Hesus ningon, sama ra nga moingon sila, salamat Lord sa imong pagdayeg. Apan pasaylo ako Lord. Wala gid ko makahinumdum. Wala gid ako makahinumdum sa imong gisulti nga ikaw gigutom, ikaw hubo, ikaw nabilanggo giuhaw. Nga giadto ti kag gitabangan ko ikaw. Pasaylo agyo ko Lord kay wala apan Lord apan mahimo ba nga imo akong pahinumduman kanus anak mahitabo. Ang mga matarong mao ni moingon mga igsoon sa ato pa wala gyud nila itanom sa ilang hunahuna o sa ilang kasing-kasing nga nakahimo sila og maayo ngadto sa ilang isig kaingon. Tungod kay ang maayo nga atong gibuhat, ang Ginoo ra ang nasayod sa atong motibo. Kung gihimo na nimo sa pinakaubos niyong igsuon, sama ra nga gihimo kana nimo ngadto ni Ginoong Hesus. Kung magtudlo si Hesus kanato karon, ninihigayon na sa maong sambingay. Siguro moingon gid siya kanato. Nahinumdum ka ba sa dihang ang imong igsuon? Kauban nimo sa small group nga na ospital, no? O ang imong gitabangan og sa inyong small group, labi na gyud sa financial nila nga panginahanglan. Nya mutubag ka. Tinuod Lord, nakalimot ko nga kining mao igsuon sa pagtuo anas ta bangunon nga kahimtang ug amo siyang gitabangan. So gikalimtan sa mga matarong nga mga maayong buhat nga ilang gihimo. Kung tanaw na ito mga igsuon, dinhi, nga nakalimot kita sa atong mga buhat nga alang sa Dios. Tungod kay wala na to ang kuna ang himaya ug pasidungog. Tungod kay maghinumdum kita, nga doon na tayo daghang nahimo sa atong isig kaingon, sa atong pamilya, o bisan kinsa,
Usahay mo tumaw sa tong unahon sa tong kasing-kasing. Nga kita pasidunggan. Nga andong ko gimaya, ari diri kanato. Sa Mateo 25:40 nag-ingon si Jesus, unya sa pagtubag ang hari mo yung kanila sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa ka labing ubos. Nini ako maigsuon gibuhat usab ninyo kini kanako. Sa aton nahisgutan, wala gyud makahinumdom. Ang mga matarong nga ila kining gihimo. Moingon ang hari o kahay mong gitabangan ang imong igsuon nga naa sa malisod nga kahimtang tungod kay nakahimo siya og dako nga kapakyasan sa iyang kinabuhi. Ug ikaw anaa kanunay siyang kiliran sa higayon ug nagdasig kaniya. Bisan kani ang pagdasig nato sa itong mga kaigsuonon sa itong mga kaigsuonan. Nga anaa sa kalisod, anaa sa kasubo, anaa sa unsa man nga kahimtang nga makapaubos kaniya gyud. Gitan-aw kana sa hari nga usa ka butang nga imong gihimo ngadto kaniya. Ang imong pagtabang sa imong igsuon diha ni Kristo nga nawad-an og minahal sa kinabuhi bisan naman ang pag-comfort. Gitan-aw kana sa Dios. Nga imo kanang gibuhat ngadto kaniya. Ang mga matarong maingon na hinumdum ko Lord apan kalipay nako ang pagtabang ug wala nako tan-awa nga kini sakripisyo. Mao ni ang kahimtang sa usa ka matarong nga mobuhat ug maayong buhat. Niingon siya nga, Lord, nahinumdum nako. Apan kalipay nako ang pagtabang ug wala nako tan-awa kini nga sakripisyo. Usahay mga igsuon, gahi kayo ta nga mosanong sa mga pagtawag o pagtabang sa itong mga kaigsunan. Busa si Jesus, mingon sa Mateo 25:40 ningon, unya sa pagtubag sa hari mingon siya sa pagkatinuod, atong balikon, sultihan ko kamo. Ingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa ka labing ubos nyo, ako mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Gibuhat kini sa usa ka matarong mga igsuon nga wala niya hunaw-hunaa, wala niya dama, wala niya ipabilin sa kasing-kasing, sa iyang hunahuna nga nakahimo siya maayo. Ngadto sa pinakaubos nga igsuon, ngadto sa mga igsuon nga nagkinahanglan, ngadto sa mga igsuon nga kinahanglan kahupayan, wala kini tan-awa sa usa ka matarong sa karnero nga ila kining gibuhat nga mahimo nilang pogi points. Nga makadako silang punto nga sila makabaton sa kaluwasan, nga sila luwason inigabot sa katapusan paghukom sa Dios. Si Jesus wala magsulti may tungod sa paghimo nining maong buhat aron makaadto ka sa langit. Wala siya magingon ini. So kung mao kini ang atong basihan mga igsoon, timan-in ninyo. Ang maayong buhat kini atong gisigutan. Kung mao kini atong basihan, ang tanan nga mga philanthropist makaadto sa langit. Nakaila mo philanthropist? Kini philanthropist mga igsoon mao ni ang mga adunahan, ang mga katauhan nga naa badihan dianon kayo anaa na kanila ang tanan, mga kwartahan, manggihatagon ug maghimo og maayong buhat. Padili kini mao ang ingon sa scriptures, sukwahi kini. Dili. Ang nahitabo mga igsoon nga kining sugilanon sa karniro o kanding, sugilanon kini sa kausaban diha sa Ebanghelyo. Tataw o klaro kayo ang hinungdan niining tanan nga kausaban sa katawhan nga nagpakita dinhi nga kausaban kini diha sa Ebanghelyo, diha sa pulong sa Dios, diha sa pagsanong nato sa pagtawag sa Dios. Gipakita ni Jesus kung unsa ang hulagway sa kausaban pinaagi sa grasya. Nakita nato ang kausaban sa katawo sa atong igsuon, dili kini tungod kay siya maayo, dili tungod kay siya manghitagon apan gihimo ang kausaban, dili gikan kaniya kundi gikan ni Ginoong Hesus. Siya mismo ang nag-usab sa iyang katawhan pinaagi sa Ebanghelyo. Wala kini nila buhata aron mautangan ang Dios o kaha magdahom nga aduna sila madawat nga balos gikan sa Dios sa paghimo niini. Mao na ang huna sa mga matarong mga igsoon nga wala sila buhata kini nga makaingon sila na ako'y pabor sa Ginoo nga naghimo ko nini nga unya sa panahon ini paghukom tan-awon sa Dios ang mga maayo natong gibuhat dili kita mahapil ngadto sa mga kanding. Dili na mao mga igsoon. Kining paghimo og maayo mga igsoon natural kini nga buhat sa mga Kristohanon nga nag-awas sa ilahang kinabuhi. Ang mga kanding mapunta sa impyerno, dili sa ingon nga wala sila magtagad sa mga igsuon nga nanginahanglan. Timan wala ang katong mga kanding nga gilain
Dili sa ingon nga wala sila magtagad sa mga igsuon nga nanginahanglan. Apan, apan tungod kay sila walay pagpakabana ug walay paghigugma sa hari. Mao na pinaka-importante. Nahimo na to tanang mga mayong buhat. Apan ang atong relasyon ngadto sa Dios, wala kita magpakabana. Atong gitan-aw ang atong kinabuhi, kutobra dinhi. Gitan-aw nato atong kinabuhi nga kita ang magbuot. Gitan-aw nato ang atong kinabuhi nga kita ang tag-iya. Mo ni giingong mga igsuon nga sila naadto sa impierno tungod kay ilang gitan-aw aw sa wala sila magtan-aw sa angay nilang buhaton ug labaw sa tanan ang pagpakabana ug paghigugma sa atong hari nga way lain si Ginoong Hesus. Kinahanglan gyud ang atong pagampo. Kinahanglan kamong mga Kristohanon mahimo kamong ehemplo sa mga katawhan pinaagi sa pagkigbahin sa pulong sa Dios. Ang mahinungdanon ni Ginoong Hesus mao ang mga maayong butang nga wala nato mahinumdumi nga atong gibuhat. Balikon ako. Ang mahinungdanon ni Ginoong Hesus mao ang mga maayong butang nga wala nato mahinumdumi nga atong gibuhat. Tungod kung kanunay kita mahinumdum mga igsuon sa panahon niya nga aduna tay panagtapok, wa tay laing istorya unsa may nahimo nimo ug dili pa ako ning gibuhat ug dili pa ako, I, me, and myself. Tungod kay nagsige tag hinumdum sa mga maayong buhat sa atong pagtabang sa atong mga kaigsuonan. Dili ka na mao ang gitumong ni Ginoong Hesus. Ay ang gingon, ang mahinungdanon kaniya, mao ang mga maayong butang nga inyong gibuhat, nga wala ninyo mahinumdumi. Makahatag ako sa kabaso nga bugnaw nga tubig, sa imong igsuon. Simple ra gyud na kayo, pero nakita na ni Ginoong Hesus. Muhatag ako sa kaputos nga chips, niadtong mga tao nga nakinanglan usab niya na. Usa kay gala. Excuse me. Usa ka pagpangmusta sa telepono. Tawag kasi mga igsoon kay balo ka nga wala ba ka kay balo nga niya nang higayuna ana-ana siya sa punto nga magsusahid ba ka siya o maghimo siya dili maayos ang kinabuhi tungod kay duna siya suliran. Nya sa dihang pagtawag nimo usa lang ka pagtawag sa telepono sa imong pagdasig nasanta ang iyang daotang plano sa iyang kinabuhi. Dili na to mahibaw-an, di na to masayran mga igsoon. Bisan lamang sa pagpikpik sa baga sa imong igsuon nga naas kasubanan. Walay pulong mo wala sa imong baba, makita diha nga ikaw naghatag og kadasig sa imong igsuon nga naa sa kalisdanan ug naa sa kasakitan. Excuse me. Usa ba ka pagampo nga sa telepono? Nakaininumban mga igsuon nga amon to'y problema ni akong brother, akong sister, akong tawagan. Wala ka masayod mga igsuon kanang imong pagtawag niya ng mga igsuon. Mao ang butang nga nakahatag kaniya kahupayan. Naghatag kaniya kasulbaran sa dili pinansyal. Usa ka hamubo nga pagkiginabi, magi-istorya ka, dulo nimo igsuon, musta na? Musta atong Kristohanong kinabuhi? Ang atong kinabuhi mga igsuon, gihatag ka nato sa Dios aron pagpakabana sa atong isikataw. Pagbisita ba sa masakiton nga higala? Excuse me. Pagbisita sa nabilanggo. Mao ni usa ka makapakurat nato ka matuoran. Nga ingon ra man di ni kagamay atong gihimo apan dako og impact sa imong igsuon. Kung mutabang kita sa iyang katawhan, nitabang usab kita kaniya. Kung muhupay kita sa kasubanan sa iyang katawhan, nangalagad kita ni Jesus. Nakita niya ug nasayod siya sa atong gibuhat ug iya kining gitiman-an nga ato kining gibuhat ngadto kaniya. Atong tan-awon nga mahinungdanon kini nga maong pulong, giingon dinhi. Gikalimtan ni Jesus ang atong nahinumduman o iyang gihinumduman ang atong nakalimtan. Ingon ni anak mga igsuon, ang gihimo ni Ginoong Hesus. Kuno na tayo mga maayong buhat nga atong nakalimtan tungod kay wala nato na ilha nga maayong buhat kundi ang atong gitan-aw, ang ato ang commitment ug atong obligasyon ngadto sa atong isigkay nagsuon
Tungod kay kita adunay kasing-kasing nasayod kita nga mao'y sugo sa Ginoo. Dili ka na mo tanong magpabilin sa atong hunahuna kundi aton ang makalimtan. Nasayod mo kinsay nagtanom ana siyang kaisipan. Ang nahinumdom niya na, walain. Si Ginoong Hesus. Usa madasig kita mga igsuon sa paghimo nini. Dili tungod kay kini maayong buhat kun dili buhat kini nga atong gibuhat ngadto ni Ginoong Hesus. Gikalimtan ni Hesus ang atong nahinumduman ug iyang gihinumduman atong nakalimtan. So atong gikalimtan tungod kay giusab kita sa iyang grasya. Nga wa na kita magpakabana sa paghinumdom niini. Wala na ta magpakabana paghinumdom nini tungod kay nakita nato ang grasya sa Ginoo nga nagigapin ang hinubra nga iyang gibubo sa ato ang kinabuhi. Lumaw na ato makita din mga igsoon, ang unang atong isgutan mo ang lawak sa maghukom. Ug ang ikaduha mo ang ebidensya sa mga karnero, no? Sunod na dadon nga hukman. So ang mga karnero mo hukman ug ang kanding pandunay ebidensya nga mo'y makahatag o katinaawan sa tanan. Kung magdala na to sa ikatulong nga punto nga atong hisgutan. Ang hukom alang sa mga kanding. So nasayod mo nga makadaghan si Jesus maghisgot sa impyerno. Kung atong tan-awon din sa Biblia, daghan siya kay gayon maghisgot sa impyerno kaysa katawhan sa Biblia. Makadaghan magsulti si Jesus matungod nini kaysa iyang gihimo ngadto sa langit. Daghan siyang kapila kay gayon nga iya kining gisgutan. Ngano man aron pagpahinumdum ka nato nga tinud-anay nga anunay impyerno. Hell or hell is real. Di man Lucas 16 nag-ingon siya nga ang lugar, a place of eternal torment, mao ni lugar nga diin magantos kita hangtod sa kahangturan. Makita usab na sa Mateo 13, doon na sa gimension diya nga lugar kini a place of weeping and gnashing of teeth. Mao ni ang lugar nga diin ikaw nagsakit, gisakitan, nagkagot ang imong bag-ang sa kalisod o kasakit nga imong sa imong nahimutangan. Lucas 16 nag-ingon na a place of no return. Mao ni usa ka lugar nga di inagyud ka mahawas, dili na gyud ikaw mabalik, dili na gyud ikaw maluwas. Sa Mateo 25 nag-ingon dinhi a place of outer darkness. Ato patua ka sa usa ka mangit-ngit nga lugar nga diin tua ka sa gawas ug wala na ka dinha mahisakop sa katawhan. Marcos 9 nag-ingon timanin niyo, the place where the worm does not die, the fire is not quenched. Mao kini usa ka lugar mga igsoon nga itambog ka dito, di na mga ulod dili mamatay nga anas kalayo, naglangoy-langoy nagdungan mo. Ug ang kalayo dili gayud mapalong. Niya nang maong dapit. Sa pagsugod og muna sa Dios sa tanang butang, sa tibuok kasaysayan, si Satanas nagsuway na og paglimbong sa lalaki ug babae. Mahitungod sa realidad nining maong panghitabo. Ug iya kining nahimo sa pipila ka paagi. Kung hinumdum ta ni Adan ug Eva, kisa may nagtintal niya. Anaa na sila sa paraiso, anaa na sila sa lugar walay kasakit, walay kamatayon. Apan unsay hinungdan nga may abot ang kamatayon tungod ni Satanas nga hantod na apildre sa ato kalibutan. Ato makita dinhi unsa ni ang gihimo ni Satanas. Una, pagbaliwala sa idea sa impyerno. Iya kitang gitudluan nga baliwala nato ang mahitungod sa impyerno. Nya ato makita dinhi mga igsuon nindot kita mo tan-aw ta sa salida labi na sa Hollywood. No? Ang Hollywood maayo kayo niini. Kung atong tanaw na ilang mga salida, anaagi ng hell o impyerno. Sa English, ayon kayo nasulti yun, hell, usara na ka word. Pero mingo ka rin Bisaya, impyerno, tolo ka silabol. So di kita kaingon anak nga, impyerno. Lugay kayo, hell gina, no? So, atong tanaw din, mga igsoon, ingon din usa ka pastor nga nagbana-bana nga mga 800 titles ang gimo din sa Hollywood movies. 800 titles nga naagyod ang hell. English lang nato, kay mubo kayo, impyerno, dugay kayo. Kuyawan sa ta. Ang naagyod ang hell, sama sa From Hell, title ni sa salida mga igsoon diha sa gihimo nila sa Hollywood. Sa 2009, mao na gihimo. Unya, doon na sa salida nga ilang gihimo, Motel Hell.
So, mutil nga hell ko no. Ay gimog sulod dito. Niadtong 1980 na gihimo. Unya imbis sa ato nga home sweet home, pagbalik gingon nini iyang salida, home sweet hell. Welcome. Mao na gihimo na sa 2003 nga salida. Nga doon na gihimo usab sa 2009 ang title ini mao salida mga igsoon. I hope they shall bear in heaven. I hope they shall bear in heaven. Na wa magibir ito sa langit. Anghel yan ra kayong gilitok sa mga katawhan. Gihimo pa gani lang expression. Kadaghanan, di ba? Tinuod na, bisa kita siguro. Oh? Sa English, dali kayo ni malitok. Kay usara man kapulong. No? Usara ni kapulong. Pero si Buano na gani, tulo ka syllables, no? Or silaba. Impierno. Ug dili ka makadungog gahimo ning expression sa mga Cebuano. Tagsara kay ka makadungog mingon ang Cebuano mingon nga adto ka sa impierno or go to hell. Sayon kay sa English. So dihay usa ka pastor mga igsoon nga nasyak kay usa niya na kadomingo human sa iyang wali midol ang usa ka tawag mingon, that was a hell of a sermon. Liman ka? Pastor, pik-pik pa sa baga. That was a hell of a sermon, Pastor. Naglibog siya, gaya sumbagon. Sumbagon, tanawang tani. Tungod sa kakalit, wala siya masayod siyang buhaton. Dili day sumbagon. Wala siya masayod siyang buhaton, iyabang pasalamatan o iyabang i-rebuke. Ginaliman kag anaon ka, human ka wali, nanao ka sa palpit, duulon ka. That was a hell of a sermon. So, yan no, rin kayo. Ato pag yun ang ipasudin ha. In between. Tungo, mao nang gingon apan ang tinuod bisan kita nga Cebuano Bisaya o Bisaya. Tungod kay English man ang atong gigamit kanunay, labi na gyud sa BPO, sa eskwelahan, sa trabaho, unya labi na gyud sa teknolohiya nato karon. Ug uban pa, ni-adapt na kita sa maong expression di ba tinuod na? Na ako'y madunggan usahay mga go to hell. Sayunan sila. Naa dito yung mga od nga di gid mamatay na kalayo di gid mapalong. Tuwa na sa kangit-ngitan. O ang pag-antos ng way katapusan. Daghang tawo mga igsoon nga dunay problema sa konsepto may tungod sa impierno. Ngano man, tungod kay wala sila, dili sila serious mahitungod niini. Gibaliwala kini nila. Mao ning gitudlo ni Satanas nga gibutang silang una nga baliwala na ang hell, okay ra nang hell. Go to hell. Wala mo sila masayod. Mo na ang ubang mga tao tungod din mo ang problema, mo resort na lang sila, muadto sila sa mga heresies. Mga pagtulunan nga dili mao, sama sa mga universalism. Kaning universalism mga igsoon nag-ingon nga walay maadto sa impierno, ang tanan malangit, di aw mo na. Grabe nga pagtulunan nindota. Panmayo ra kuno kayo ang Ginoo. Mahigugmaon kuno kaayo ang Ginoo nga motugot siya ang matawo maadto sa impierno. Ay pasangil sa ngatos Ginoo. Ug mahigugma man ang Ginoo, mahigugmaon man ang Ginoo, butan man ang Ginoo, dili na siya motugot nga ang tawo maadto sa impierno. Ang gipakasa na sad ang Ginoo ani. Nato pa ang kaning ilang gituan ang tanang tawo maadto sa langit. Ang tanan maluwas. Ang uban sa gitawag ko kanili annihilationism, annihilation siya. Di nang ilang pagtuo nga ang sa katapusan ang wala maluwas dili na gyud mag-antos dito sa katapusang kastigo sa Dios kay sila gunubon sa Dios. So ang kana pag-unob pinuhon so kay lang gipasabot no. Gunubon sa Dios muadto ka sa pagkawala, mahanaw ka lang, mura kag mo deteriorate ka unsa ba? Mura kag naigos atomic bomb. Mahanaw ka lang og kalit. Sama nga ikaw o samara nga ikaw wala matao. Ini kamatay nimo, ini kabot mo kamatayon, game over. Murag computer. No? Mao na pagtuo. Kinahanglan mubasa gayud kita sa Biblia mga igsoon maksayod kita sa kamatuoran. Sa diyang si Jesus nagsulti kanato. Mahitungod sa langit ug impierno iyang gihulagway nga kini walay katapusan ug walay kinutuban. Nagpadayon kini
ug walay katapusan. Mateo 25 nag-ingon sa bersikulo 46, ug sila moadto sa silot nga dayon apan ang matarong ngadto sa kinabuhing dayon. So duha ang walay katapusan, ang silot sa mga dili magtotoo didto sa kalayo nga walay katapusan, ug ang matarong didto sa kinabuhi dayon. Si Jesus mingon nga adunay walay katapusan nga langit ug impierno. Anduha, puro na walay katapusan. Pasabot nga impierno mulungtad hangtod anaa pa ang langit. Kung naa pa ang langit, anaa sa ang impierno. No? Ang langit ug impierno mulungtad hangtod. Ang Dios mulungtad tungod kay ang Dios wala usab katapusan. Siya walay katapusan, busa walay makaiskapo sa impierno, walay probation sa impierno, ug walay purgatorio. Mutuo mo purgatorio? Na may mga igsoon na ito nagtuo din purgatorio. Doon ako yung libro nga nakakita. Kini usa ni kabasahon, kung nabasa, human sa ilang pagduki-duki, ningon din is katapusan, ang Hades kuno, susama na sa impierno, temporaryo nga lokasyon. Ang occupancy nini, itambog ngadto sa linaw nakalayo sa impierno. Pero kung natong tanong, human sa ilahang panagtandi, silang mga pagtulunan, ningon din The New Catholic Encyclopedia states, dili na akong kuwan, kaya ako gidalang libro, simusuko sila. In the final analysis, the Catholic doctrine on purgatory is based on tradition, not sacred scripture. Ataw o klaro. Tradition. Okay. Si Jesus mingon nga ang langit walay katapusan ug ang impierno. So dili ka makaingon nga gamay ra ang akong sala nga nahimo. Gamay ra ang dawtang butang akong nahimo. Walay perfect. Moingon pagyud ka, wala may perpekto. Ako nang gisunog ngadto purgatorio ang akong sala. Nya makaadto na ko sa langit. Purga ka naman. Ang Biblia nagingon nga kini nga kamatayon mao ang ikaduhang kamatayon alang sa mga dili magtotoo. Tungod kay kini nga kamatayon walay katapusan hangtod sa hangtod. Pinadayag 20, 14-15 nagingon unya ang kamatayon ug ang Hades gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo ug si bisan kinsa nga wala makaplagi ang nga naisulat diha sa saon sa kinabuhi. Siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Dunay simple nga formula ni mga igsuon. Mataw makausa, nya mamatay makaduha. Mataw makaduha, mamatay makausa. So diin gipasabot niini na mataw ka makausa, nya mamatay ka makaduha. Ang gipasabot niini mga igsoon, mamatay ka physically ug mamatay ka spiritually. So duha ang kamatayon ngay mo agian. Apan kung ikaw natawo pag-usab o born again ka diha ni Kristo, mataw ka physically, unya mataw usab ka spiritually, kaduha ka mataw, busa mamatay ka makausa physically. Ini man wala na ikaduhang kamatayon, mataw makausa, mamatay makaduha, mataw makaduha, mamatay makausa. Ang putot sabot na lang mga igsoon, aron dili ta maglibog. Kung ikaw anak ka ni Kristo, kung ikaw anak sa Dios, ang imong pagkatao dinhi nataw ka physical, tinuod na. Di gina malalis. Nga naman, naaman mo diha. Na ako diri, sa ito pa natao ta, una, physical. Samtang niya pa ta din mga igsuon, didawat tayo ni Ginoong Hesus, ikaduha na itong pagkatao, mauna ang pagka-born again mo. Gipakatao ka pag-usab sa Espiritu, so kaduha ka na tao. So ini kamatay ni mo mga igsuon, ini kamatay na ako mga igsuon, mamatay ko makausa physically, pero dili ko mamatay spiritually. Tungod kay kaduhan ako diri na tao nako, gidawat na nako si Kristo dinhi sa akong physical nga kinabuhi.
Ang pasabot usab sa pikas nga ikaw matao makausa nya mamatay makaduha. Kung ikaw na tao makausa kita ug matao ta makausa unyang atong kinabuhi dinis kalibutan nagpasagad ta wala tay relasyon ni Ginoong Hesus atong pasiundayunan ang atong kinabuhi nga dili ta mo dawat ni Ginoong Hesus aron matao ta pag-usab kana makapasabot mga igsuon nga ikaw na tao makausa mamatay makaduha. Physically, mamatay ka. Spiritually, mamatay ka. Nga ang subo, palandungon, nga maunang higayon, nga kita mahimulag ngadto sa Dios. Kung ikaw mamatay mga igsuon na kay, kung kita mamatay mga igsuon, kung naani mo si Kristo, kung ikaw napakatao pag-usab diha sa Espiritu, hinumdumi, na ang atong gininhawa karon, mausab ka na ang atong gininhawa, didto niya sa kinabuhi, nga walay katapusan. Dili kamo moagi o kamatayon nga espirituhanon. Natural nga physical. Apan ang mahitabo mga igsuon, ang atong ginahawa dinhi, mao atong ginahawa dito kung ikaw na tao pag-usab, muadto ka dito ngadto sa himaya sa Dios. Si Jesus mubalik aron sa paghukom. Kung atong tanawon mga igsuon, sa atong mga pagtulunan diha sa lawak, sa paghukom, diin si Jesus naglingkod, nga muhukom sa iyang mga katauhan, ug diha sa ebidensya sa mga karniro, diin gipakita ni Jesus nga adunay pagkausab sa atong kinabuhi, ug maadto kita ngadto sa langit. Ug ang ikatulong atong gisgutan mga igsuon, nga ang mga karniro, ang hukom alang sa mga kanding, gipakita kini nga aduna gayoy impyerno. Hell is real. Mao ni atong makita mga igsuon. Nga kung kita magpadayon sa atong kinabuhi nga wala kita masayod. Kung unsa ang atong gibuhat, kinahanglan panahon na atong makita, nga atong makumparar ang atong kinabuhi sa mga kinabuhi sa mga Kristohanon. Matod pa ni G.C. Riles ig pagtapos. Atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Kung asa nga bahin ni Kristo kita lagmit anaa sa katapusang adlaw. Atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Anaa ba kita sa tuo? Anaa ba kita sa wala nga kamot? Malipayon siya nga dili mo pahulay hangtod nga makahatag kita og usa ka makatagbaw nga tubag niana nga pangutana. Sa ato pa atong siguroon, karon pa lang dayon mga igsuon. Karniro ka o kanding? Naa ka ba sa tuo sa kamot ni Ginoong Hesus? O naa ka sa wala nga kamot ni Ginoong Hesus? Atong panganduyon mga igsuon. Nga sa atong kinabuhi din ng kalibutan na sa ato nang gipaisgutan o gipahinumdum ni Ginoong Hesus nga wala kita masayod sa adlaw o sa takna sa iyang magbalik. Busa mag-andam kita ug atong andamon ang atong kinabuhi. Inig-abot unya sa gitawag og adlaw sa Ginoo tungod kay mao kini ang katapusang adlaw sa paghukom. Diin ang dili magtotoo itambog dito sa kalayo sa impierno ug ang magtotoo makabaton o kinabuhi nga walay katapusan didto unya ni Kristo sa iyang gingarian. Busa atong siguro na atong kinabuhi mga igsuon. Tagaan ko kamo gigayon. 5 ka minutos o pipila ka minuto. Atong hinuktukan ang atong kahimtang sa atong matag usa. Karon nining taknaa asa kadapita sa imong kinabuhi karon. Anaa ka ba sa tuong kamot ni Ginoong Hesus o anaa ka sa wala? Hamubo lamang magpamalandong. Atong hinuktukan sa hilom mga igsuon. Tuy dako atong mga ulo. Mahimo ka mga igsuon nga inyong ilitok. Mulitok ka mga pulong sa paghinulsol. Mulitok ka pulong sa pagpangayog kapasayloan. Sa mga kalapasan,
Ngayon yung nahimo diha sa Dios. Ngayon yung dawaton sa Ginoong Hesukristo. Nga mahimong personal, Dios o personal nga manulwa sa inyong kinabuhi. Ngayon yung isurrender inyong kinabuhi, mga igsuon. Aron ugma damlag, anaa ka sa tuong kamot ni Ginoong Hesus. O ikaw dadon ngadto sa himaya nga walay katapusan. Nung mga igsuon, ang inyong pagampo dili na magic nga makaluwas kanyo, kundili mao kana ang inyong gilitok ngadto diretso sa kasing-kasing ni Ginoong Hesus. Lord, salamat Ginoo nining higayon nga imong gihatag kanamo, O God. Nagambo kami, O Dios, nga sa pagtulunan nga among nakatunan, Ginoo, magpabilin kini sa among kasing-kasing. Nga kanunay kanamo, Ginoo, magpahinumdum unsa kamubo among kinabuhi. Ug tuguti amahan nga kami magapadayon diha sa pagpangalagad kanimo. Nga ubanan mo kami, Ginoo, Lord God, sa matag adlaw sa among pagkinabuhi ning kalibutan. Himuha kami, Ginoo, Lord God, nga instrumento, Lord, nga mahimo, Ginoo, nga glamiton alang sing imong gingharian dinis kalibutan. Usba ang mga kasing-kasing, Ginoo Dios, liguna kami diha sa pagtuo kanimo. Nga among hinumduman, Ginoo Dios, nga ikaw lamang ang among gikinahanglan. Usa man salamat nining higayon nga imong gihatag kanamo. Tuguti, Lord, nga among isurrender ang tanan namong mga dili maayo nga kahimtang sa among kinabuhi diha kanimo. Ikaw na ang bahala mo dumala ni Ginoo Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen.